A few moments later. Para sila ma'am ga. Tiwas si kuan dari. Okay. Nagani kay wala Gilantan. wala na daan nakakuha. Ha? Pati sakita kong ulo gabi. Tapos duyan gilantan. Niuli na siya kanina. Kong ulo din. So maniud to kuno mambiyo ganahan man siya Mga utan. stress yun daw. Utan di ay. Naurot ako ng utan. Sa doon na gano'n nakapanak sa niya. Lami mo gani siya utan gon. Hoy, libre kaon dito. Wala. Adik ka ilang gitrabahoan. Manog magtrabaho gali utan jud kay wala makakuha na sa lawas di na karne makadaot na lawas. Sa balay mo ay yun. Hindi may utang. Utan lagi kay mambigali nga mahilig ko ito sa utan. Tunuan. Uy, gup jeri ko utan kay. Ang makakitag kuan chicks. Wala sila dari tubular. Matura ko sa Santander ako na siguro isa kay. Mora na one load og simin pulo. Way tubular dari. Na sila kuan Jimelina man siya. Wa mo nakalimtan mo na mo lagi sa among nalusulat dito kay 1 gallon man to pero 1 liter man to no. Ito 1 liter na. Og kuan guys. 1,030. Og kuan ga 1 by 1 nga tubular. So diri dapit away uwan pero dito sa Santander na uwan. So na-trap me karon na murag padung na siguro yung uwan no. Mga ngit-ngit kay langit. So, nihunong sa ami kay uwan kaniya nanilong mi didto kay grabing kusugag uwan. Ana di pugo guys, namalit na pugo daning lutuon para ugma. Kani harami didto mga ilibin pa. Ay, binabalaya ako rin po yun. Nunay na po yun. Usob na lang dyan, Miss Uwan. Diri ra ko, o dito ra. Dito ra lang, kaya na nakaparada. Dito ra. Na, ang gilantan, nabasa. Uy, ini si Sina. Ulan-ulan yung samot nga. Ganiharan kami guys da. Mundak mag-uwan. Pero na kabit na ni kuan to oh. Gawin. Mambi kuan na lang, git na lang kulang kanina lang oh. Kaya pa man ang kuanan pa man ni jadi hagi. Kabkaban pa man na. Kanina lang. Kawiri ko nunak. Ay, mga putag mao. Kanina lay kuwang. Ang gipalit nga usa ka kuan nakabit na diha oh. Nga na siya puro manggit. Panara, itutong na sa iyong Ang gipalit na ho nga kuan, ato sa pintura, ato primer. epoxy primer. Epoxy primer de tuma to iyang kuan ani para Kinahuma naman ang kiskis yung giwindi no. so mo ni na buhat ni Randut Daris kwarto. Sa jung hapon natong tanan guys. Lam na mata guys kay labad ning usa kuan kuan init. Unsa mga tay tiris dari guys. Pwede na tang mag banding-banding din. Mga followers diha o mga guys pwede na dari sa mong tiris. Bitaw kuwang pa ni siya primer kuan baka nang pinturahan pa ni siya og kulay gray. Kaya ari man mi magkananan og mahapon guys kay kuan. Unja ang kuwang dari guys kuan na naman portahan. Kanina naman portahan ah. Kay dali-dali man ko ganiha og palit og kuwang.
Salamat ka Mambi. Kanina lang may kuwang nga portahan nga ikabit. Diya ganihan na busy po ko bahalag uwan. Hinahini ko balhin sa ang kuan guys. Mga bumbil dari niya. Hilira na mga bumbil na. Yung isa dito hang gitong-tong. Diya hang gipotong dari ag adilpa. Tubo ra gyapon ang adilpa guys. Ganahan ko adilpa nga mubo ra bitaw si diyan mamuwak. Inabi ko adilpa dito nga puti guys ah. So mapuno na yato hang tubangan dari guys. So buwak wa pa na mahil dito guys, okay. Maghimo pa man ko dari yung ayuhon pa na balay sa manok. Ako na maayo tong balay sa manok na to guys, kay 101 lagi. Wa pa na ma-arrange. Kaya nahini ko arrange dari, kinahini ko pang ibot sa mga sagbot na to. Kay sige lagi uwan. So buling-buling na ko. Makuan si Jack kanang dali ra ka manurok kag kuan. Nya si Papay di nagkaroy na kay gilantan. Plus nauwanan pa jud na kay naabutan ni Guan guys nga tunig Santander dya nilong hinuon mi dya uwan man day gyapon diri sa unawan. Unsa daghang kayong salamat kay nahuman-human na jud ag sa sud guys, nahuman-human na pud adto og finishing. So nagsugod na sila dadto sa kwarto ni Christine. Kaya di man nila limo mag-finishing guys kay murag lagis mga kuan ba. Baka man tong kwarto ni Christine, kwarto na pud ni ma'am, yung kwarto ni Nicole. Basi mga sunod semana guys, mga humana ni finishing. Pero ningon ag amahang panday guys nga before day kuno ni siya skim kutan, padugay-dugadon sa siya kuan guys. Kanang dili pwede iskim kutan og kanang basa pa ang kuan ba paabuton pag mga pila ka semana o sa iskin kutan nya usa pud nato pa pinturahan mo tingon sa panday kay na may uban kuno nga mangliki kanang nagpinising bitaw mangliki njaga mo hang kuan pud guys kanang nagkunig daning kurente hinahinay na pud ni jag pang kuan ng wire yan ang hinahinay og ni jag pangkabit na may mga wire pagsudlanan ni mga wire ni so kuwang gani guys magpakulit na lang ni og kuryente. Salamat kagi Mambi. Ninja set out day ko diha ni Pops Bitani sa Germany. Basta naman ka kanang pasensya na kay dugay jud ko kuan kay malagi na dugay gali ko maka-upload gali usay malang tawan pag mga pila ka adlaw kay wala na busy kay ko sa tanan. Na busy man og natay panday kay magkasikaso pa ta silang pagkaon. Basta wa mi adlaw nga di makahupahuway ra siguro mi og mahuman na jud ni. Miss Nicole gali na prepare na pud og panihapon. Nihapon na pud mig sad. Yung tingit ka, tayo suga sa... Nagniwang na gali niyo nang lawag naong. Nagniwang na si jag kasos kuan. Wala siya mag Stress na ako. stress ka. Stress siya kay kuan. Basta magbantay panday guys, ka stress. Pero hang kilay. Ikaw ano mong kapado? Ay, malaka? Kuan bukuan. Narito ning message di ay sa hangko Kaon ko. pa ka? Nyara. Mubo ra man ni siya guys. So, kuan ni siya kana haran ni pa. Kuanan para di ako mag-security. Nanguan gani ko guys, nang ngibot ko dito sa mga karambisiha kadlawon pa ko sa alas 4. Naan ako diri sa gawas. Inuo ko. Kay naanad lagi ko alas 4 kay puhon guys sugma. Human na jud ni walay magpanday dani magsugod ng pugog panginabuhi lagi man hinda na pugog balik. Karon di pa ko ko makapaninda guys kay ang kusina puno sa mga gamit. Grabing kaabog kay si katong amuhang magtaod sa mga wiring kay buslutan pumuto ni jang mga kuan kay manggipa sudag mga kuan ba para way makita mga wire sa gawas ba. Manang gipalubong jud ang tanang mga kuan. Ako ray engineer dani guys. Ako ray nag-engineer daning baza. Ako ray nag-decide dani nga ingani kay nanahanap ko kanang mabura dili up and down kay kuan lagi diumig dagat nja. Diri biyang dapita magsigig unos. Des di agi nag-unos wala mi makabati og kusog nga hangin kay mga di namin mahibaw-an nga naghangin di ay ba. Di para sa una nga amuhang bahay dari guys nga amakan nga maglusot-lusot ra. Gamay rang hangin
lipad ng mga gamit sa sulod sa bahay. Siguro katuhang mga followers diha nga nagsubaybay din ang vlog guys, makakita mo sa una nga mga ni sa ilang mansanitas. So nakainomdum man siguro mo nga nay dako kazong punuan dari sa mansanitas. Mag-birthday mi ato sila sa mansanitas. Inja wa mi kusina, ano ba? Karon dari sa tiris na mi. Wa na mi sa kusina mga sa tiris na. Kung sa isa din nak Bagyo Beans magiyang gigisa guys suguan buwad mo sila. Papa ini lain lagi ang lawas absent na siya. Kay kuan ka nang uso manggublo ng hilanan. Ha? Tugnaw? Gusto na naon pasagaan ra. Kuan na naman himbis 5 to sila guys. Tulo na lang may nabilin. Ihid man god. Ihid. Natinganas Dante mambi kay ano nanay tiris. Hindi na sila makagawas. Saan na niya paglusot. Nga diya hangi man hangi pang buhat guys, hangi pang balhin ug hinahinay lagi dari mga kuan. Bombil. Kaya daring tapi kita init mabud dari mahapon ja. Ag kaning lubi duha kay haman gipatiwas og putol guys na. Tama na po dari ng lubi. Ag kana wa pa na matiwas kay ano, daghan magayo mga putol-putol na dari diya. Kapanigang ipa hakot na. Kay ganahan kung maliwalas diri bang dapita. Mahuman ni tanan limpyuhan ako tanan diri ba. Yan sang landscape na dari, mag-landscape ko. Kun ang mga buwak nga pwede ra sa landong diri po na ipamutang sa likod sa terrace ya. Diri na ako sa ipamutang. Katong mga di pwede mainitan, dari na siya pang ana. So makakita ra mo puhon guys. Nagali ko gitanom dari nga talong ko sa kapunuan. Na di na itang tangon ning kuan dari guys kaning blue turnip kay tambaw man ni. Tambaw na siya. So mara to salamat kaadto ninyong tanan nanya. Agamuhang Mingming kay ningawon mo jud si Mami Bida ni Mingming. Ug si Guaps Betami. Si amuhang si Katapari. Katy Perry! Smile dali! Katy Perry! Katy Perry! Dara! Dara kamera! Oh, dara kamera dia. Oh. Mami! Mami! Shout out ko diha ni mo Guaps Bitani oh. Katy Perry oh. Gubot pa rin amuhang kuan dari guys kaya nagipangputos pa ning mga kuan kay abog lagi. Oh, mama! Oh, nawag sila oh. Mama! Naghukas na si Minmin. Giguba niya ayang sanina. Agka nang si Duyan manas munmun unsa man namon giiwagan ka mon? Ano siya? May mahilig man sa duyan ah. Siya mo hilig. Nya og magabi guys silang tulo, magitapad sila sa Balag duyan. may extra ditong duyan siya. Na tayo sa kaduyan dito. Munmun. Nay, Mami B. O kato shout out diya sa mga hilig og mga mingming. Mahilig din ng Mingming guys si kuan naman si Guaps Bitani. Og si Mambi. So mga nihapon na ta guys kay grabe din ang ambuga mag hinihinay may dirig pa na rapo. Ha? Kamaw na sa malibang sa kuan. Dali na kamao. Ang dito guys pikas kato may isuna na pa na kay hanggi tudluan makibaw na. Ako igatudlog kuskus ba? Ahong ipantudluan ang mga iring guys, tuod na dyan sila. Dali ra sila makamao ba. Kaya agmingming pala ito isuon kaya ahong mapunggi. So maro to guys, thank you for watching. I love you. Amping ngamutan tanan guys. Kay lamin na kaso ihigda.